Ay, buntag sa'yo naman ay karon eh. Mga pugay pag matagin ako. Una yung pinakalindot na kong tanong. Nanti basta-basta rin. Gikan ni sa California. Basta-basta rin. Ako ning bisbisan de, rumutobo. Umutobo baka ni. May nang kuwan ba? Mo na. Yuha eh. Pahiran natin batang. Para mainit-initan. Kaluhin daw sa kong tanong na nalood na. Agoy, may lakon man ay karon de. Lude na yun ito kuloy nga tanong nagikan sa California. Tay, ayos sa kay gana na ha. Ay, kibaw na ko manlantaw. Oh no! Taw. Patay kang pagluya ka, hila ka ron. Oh no! Piste. Bawang utang man yung akong tanong dire. Okay siya nagkawat yan eh. Piste. O hain na to karon. Asa mo gikan? Agad sa kwan. Asa man? Usam na lasi mo likod. Tanaw daw ko. Wa man eh. Oh no. Uy, daw. Tanaw daw ko. Di wa man eh. Di ko lagi na ko. No. Hala ka. Kang tukloy man na oh. Di oy. Dito ni sa kong lulog ipangain ako. Wa na nakabutan ra tukloy wa man. Ah, bantay lang kay sumbong kay kay. No, maugid niyo. Di lagi ni mao lagi. Kita o dito na ako nga kung tanong. Tulor to katuig sa mga niya panguman. Nga naon ang kita mas-tamasan ng pagkatao. Pagkita o dito na ako. Bahala na. Magmatay din doon. Tukloy ay sumbong kag makitaan ko to. Sumbong mo. Sumbong bitaw. Pagkon mo bot ang ibaw mo. Kawatan gid ka. Lasan. Huy. Unsa man yung gilangasan diha? Unsa man yung gilangasan diha? Uy, magay tukloy kay laka. Oh, yan. Ang imo nga maning humisitas oh. Ay man daw. Di boss, sa ako manilo. Di akong tanawon. Sus mo gini oh, kinagluoy oh. Awa. Ako ring visitas ni. Daan pa lagi ko. Wala lagi nakapatay mga Ayaw. tukloy. Nakapitan ta mag-abot. Di na magsilbi. Kung meeting sa inyo, kay kabalo na biya mo na sa atong lugar, damo di kayo mga buwa nga rin. Libus. Damo di. Kinahanglan na to ganang kusganda kanang lakas na to ba kanang tibay ta. Sing bara ko git. Oo, likon boss. Kinahanglan na to ane. Training. Okay na sa inyo? Okay na boss. Okay. Si boss. Loy, okay lang. Ayos. Okay. Tindog na baro. Kinahanglan sunod mo sa kwa kay ako man master, kapitan ko. Ay, tamos ano dra mo ha? Sulugon dra mo na ko. Pamatay mo sa master. Sige. Harap sa kanan, Rob. Harap sa kaliwa, Rob. Kaliwa, kanan, kaliwa. Ay, nabago bagay na lang mag-training. Ay, sabi ko, ako nang gusto labi. Ay, taron ane. Kainan mga tanudan ako, kayo din. Isod ta ka. Isod ta. Abriloy. Nakakaroon sa barangay hall. Kap, may butag kap. Kap, may butag. Isang gina. Kap. Isang. May butag kap. Sus. Kamu raman tayo na. Ay, sus. Ipalisang-isang mo nyo. Kap, ayo kap. Saan lagi kap? Nga ninyo. Kaya may toyo, bidiri kap. Mau gani ka. Ito, ikaw, may gani ka nakita niya ni. Oh, maman lang din mo ba? Sa bayan ta nagtarong. Aray, pangingkod mo. Pangingkod ta. Sige. Asa man ta pangikot ani? Dili ha, nakita. Dili ka tong, dili ka. Ini na problema. Uy. Pisilo ay mo pag. Sorry ta. Sorry.
Manggut ka. Kay kani manggong bataa, nangawat og tanom. Nya. May gani, kinaabtan ako. So kang kinsa man gid ning tanong ma? Kadtukloy ng tanom. Kinsa man po nang tukloy ba? Ito Kana siya. My name is Tokloy. Akong pangan, si Tokloy. Katong gikawatan og tanom. Katong tanom nako na grabing mahal niya to. Gikan ba to sa California? Ay sa Sige, sige. magod kanang dong parang tanig kuan ba? Ikaw si Tokloy. Opo. Ikaw tagiyane. Opo. We, di nga. Oo nga, promise. Mura kag arabog na imo ning misitas. Ata ako lagi na. O sige, isubay daw kung Di. unsa man kini siya, isubay. Di ani ka. Di ka ko sa sabok ka. And then, Naningli ko sa gawas. pagkatapos, Pagtanaw na ko nga do, wa namin lo misita sinang nga to. Gikawat niya ng kagwang ni. ay sa ayaw pagpasingan og tawo na wa kay Muna, siya ay sa Di- pagtubag. di- di- Subag padayon ka. Sige, padayon. Di kay mo to paglakaw na ko kap, nakita ko na silang duha o abilaw na unsa na og nag-away ba din. Kinsa man duha? Kani? Oh, kini ah. Muna siya. Nya, padayon lang. Nakita mo gud ani ni Santoy. Kini Ya. si Boknoy, nagikawat ang atong tanong. Ay sa Buknoy, klarohon tani. Ikaw sa Buknoy? Opo, kap. Klarohon tani ug unsa ni ka tinuod? Tinuod ba na nangawat kag tanom kang tukloy? Wa magito kap, nga lagi ka mga sululo kap. Wa magay na kamutan rayangan. Tukloy, dili mo na kuno tinuod. Adi ko mahimo ni anak ka. May ilanan ka tukloy. Oh. Tanawa ko ug usa din ang akong tanamo. Nalaos na maganina sa kalindot. Ay sa pamrog na ako'y napansin. Klarohon tani. Di nagi ka ni misitasa? California. Yay! Muna grabing tanuman niya. Mamunga naglima ka bunga. Grabing mahala ni. Grabing mahal niya na. Di na Di basta-basta ni. Di basta-basta. Ay ko gilada ay. Ilan-iladan ko ni mo. Ay sa murag na ako'y napansin aning Nga man usa man ka. So kung kani klarohon tani. Sige kap, sige kap, sige. Sige, kana kap. Ikaw, Buknoy, kung imo ha jud ning misitasa, unsa man ang pangalan ning misitasa? Pakunta na siya. Kuan kap kanang manantaw. Manantaw bagutan ang manantaw pinaana man to, pinaana oh. Pinaana ba? Anong panaana? Asti kayo. Ano din kap? Ikaw, Tukloy. Pangutan ay sa. Sige, sige, Tumpag. sige, sige. Pangutan ang taka kung imo nga ni. Unsa man ni siya misitasa? May kana siya kap. Muna international niya siya kap. Muna ipaglaban niya to si Bagbansa sa California. Ang pangalan akong tanong kap, Hagunoy. Hagunoy? Opo. Gikan sa California? Pastilan. Ang kaning Hagunoy pambansang ilo ng Pilipinas ni. Why klaro?